Mag-snack storytelling na po si Muhaan. Pawin sa akong story. Kaya kita mong gugog na igilubong ba niya, pastang hilak. Nakataw ko kay, nakahinong ko nga, ako ang bana, ang ihang lola namatay. Ang edad, 102 ang edad. So, gilubong siya. So, karon kay, syempre, 102, ang mga anak po, tiguang na. Mga puti na po ilang buhok. Niya akong ugangan kay kinamanghuran. Tulo mo na sila kay Igsoon, si Tinini, si Inday Rose, then akong ugangan. Sus karon kay, dito naan, karang naman ay kapunungan, unya, lain ba na ikapunungan kay kanang, sila mo yung magbara, di ba, sa tao kanang gahilak-hilak. Sus karon kay, dito na. Brown man. Oh, inana sila, kay para di na malangay, malubong na tayo. Sus karon kay dito na anak na dito na sa Panchon then diri sa gawas kay para isulod na tong patay ba. Mama, magkikihilunggo man sila. Magkayo ginig sa imo. Sus kay nasukoon tong taga Kapunungan. Said kuyog ra duha ka tigo. Iapil nagsulod kay mo kuyog tiguang. Pasulod na ko lang duha katiguang sige gilak-gilak. Kuyog man daw sila pakuyogan. Dili ba katubong kadang dili sa karon kay Panchon man. Sa una kay kanang hulog ba? Kanang inibitog lubong ang longon nga ihulog sa yuta kay kalot sa lalong. Agoy, ug nay magilak-hilak itoklot. Basta dyan na mong katawa. Ibis gahilak, bitaw may no? Okay, ginuhugulor tabang. Hilak-hilak sila niya. Mga puti na kay silang buhukan. Dito sa Panchon, sa kanang, unsa ni ba? Kining, longod. Mang baba ko yung kami sa imo gibiyahan. Man may sus, ginuho ko katiguang na ninyo. Pakuyugan ang duwa katiguang. Manablahay gantong basta kida kong katawa mimuot ko tapos siya istoryaan katawaan kay wako goting matay kay natawan ang Tinini ba kay hilongga man to siya yung may kim action so karon kay namatay daw ang iyahang iyahang ugangan nga laki so karon kay pagkamatay sa iyahang ugangan nga laki di ko andaw kanang buktot kanang gaana bitaw tigulang na siguro kay ito. Sus karon kay nagsige daw siya pangayo og kanang tsokolate bakay tsokolate bitaw sa una lata na tingala daw siya nga imnon man daw bisag init kayo imnon jud baliwala ra niya ang kainit. Sus karon kay pagkakuan ang tanaw niya makatulog yung pangayo og tsokolate lan namatay man na di mo to na kana bang unsa kanang tabliya bitaw naging tabliya ba? Tsokolate ba? Sikwate din tsokolate. Tsokolate ba yun? Sikwate din. Dili nalimot ko sa tsokolate. Sikwate. Sus karon kay nag-inom siya sikwate. Giinom niya diretso kanang bahalag init wa siya pakialam. Hala karon kay tingala siya. To napatay naman ni. Sus, naog do siya kitalawan man kay to sa Tinini. Naog do siya sa gawa sa balay. Kag nanglili siya dito sa patay. Nanglili siya. Napatay na gid kay wala naman daw naglihok. Napatay gito. Napatay gid siya. Ang katong iyang ugangan nga laki. Di nagtawag na siya. Hoy, napatay do, patay. Di tana kay gadana man tiko man ang kay buktot na lagi. Sus kay niingon man daw tong iyang kauban nga. Nini abay bala na iyatiil. Okay, ito siyang tadlungon. Istriton daw ba? Istriton. Sus, karon kay gigunitan. Unya ang tiil. Yang gipugngan sa iyang daw ka tiil. Ana. Sus, pag anak kay mupitik man dahil. Mupitik man dahil naan kay bako na ba ito siya kay tiguang lang kong anak. Sus, kay ron pag-gunit niya dirian. Anak, ni pitik. Bito na ni bakod pa yung sipas. Murang chak-chak. Grabe kasutoy sa akong adagan. Basta, pag-sure ka dito, siya tinuod lagi. Basta ginako kasutoy kadagan. Uy, buang ba, di man din na magtadlong ng, kung ano, namatay na daw, ala daw. Di man yun daw na street. Miski ni taplak ni rin bakod ba yun siya. Siya katuntungan na bakod ng patay. Basta, sutoy na siya. O, galing
Kay Balsamar Street. Ha? Balsamar Road, para Street. Ay, ana. Street Road, Balsamar. Bisag tigulang na. Oh. Ah. Masaya. Nakuratan siya. Uy, binunig na buhi ba? Ning anak mo daw siya, ha? Thanks for watching, guys.